Gipakusgan sa Philippine Red Cross Zamboanga City Chapter, pinaagi sa Health Services Division ang kampanya Batok Leptospirosis sa syudad nga ilang suporta sa LGU aron mapakang ang sakit nga dala sa ihi ug hugaw sa mga hayop hilabi na sa ilaga. Niadtong Sabado, girumbo sa PRC team ang Barangay Tugbungan alang sa laing hugna sa health caravan nga gipahigayon sa Barangay Hall. Din anaa sa 1,354 ka mga residente ang misalmot. Gidalit sa health caravan ang information drive sa leptospirosis, pagpaskil sa IEC materials, nasay tetanus toxoid vaccination sa mga residente ug ang pag-apud-apud og doxycycline nga alang sa bacterial infection ug hydroaid kun electrolyte drink din 756 ang nakabenepisyo. Aron matabangan ang PRC Zamboanga City sa ilang anti-leptospirosis campaign, usa ka pribadong sektor ang midonar og 200 ampules ug 5,000 capsule sa doxycycline ngadto sa Health Services Department. Ang doxycycline usa ka klase sa antibiotic nga ginagamit pantambal sa mga infections nga dala sa bakterya ug parasites sama sa leptospirosis. Nanawagan karon ang Ministry of Health pinaagi ni Health Minister Doc Zul Carnen Abbas sa katawhan nga nabahaan nga mag-amping sa mga waterborne diseases nga dala sa baha hilabi na ang leptospirosis. Kinahanglan nga magpakonsulta dayon sa mga health center ug mga doktor nga naa sa mga evacuation center kung adunay bation nga kalintura, ubo, sipon ug panakit sa kalawasan aron matambalan dayon. Then sa mga communities po natin, pwede pong magkaroon ng yung tinatawag nating leptospirosis, no? So itong leptospirosis, ito ay isang infection pag umihi po yung daga sa tubig at marami pong daga ang affected ng leptospirosis, yung bacteria po doon sa tubig pwede pong dumikit po sa mga paa habang kayo po ay lumulusong po sa baha, no? So pinapaalalahanan po ang lahat na iwasan po ang pagsulong po, no? Pagsuong po doon po sa ating mga sa mga tubig baha po sa ating mga lugar. Gawa sa sakit nga leptospirosis, nangandam sab ang Ministry of Health ug mga medisina para sa suka kalibang sa mga evacuation center. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.